Usa ka oras ang mo nagpaabot. Usa ka oras na gyud. Nakadungdong bakato akong tuturan rin ari may dapita. Ako naman tong giingnan ang inahan ha. Klaro di kayo sa kong chat nga ma'am mauna ang lugar ug ang oras. Ano wala pa man. Nakadungdong bakato dire. Basi na saag na to. Sus kaya ra ba oy. Ingon na pang inahan nga dili to makapokus ng bata mo paling ko ni paglingkod mo barong na. Mao na nga dire jud ko kay dako kasi panglantaw. Ayang pranaw abot linot pa kayo og view. Pero ang tana og focus ba kato siya. Abot niya dire. Sum pambuhaton ha. Aki pa on. Ana dai gamay. Kita gamay ba siya mo focus jud to. Ma'am! Uy. Ay, may kanaabot ag intaon. Dali. Good morning, ma'am! Good morning. Sit down. Ah? Dire. Ano? Dire. Ano to? Dool! Is mo pa gamay. Gusto ko ka nang close. Kanan, dahil si ma'am magdool di. Ay! Nya, ready na ka sa tuwang lesson today? Ready man ko. Very good. Kay baw na ka. No, ma'am. Hindot akong bag, ma'am. Palit na, mama lagi, palitan ko mama og bag. Kay kanang bright man ko, anak mama. Pambubay man ang pet. Para man na sa girls, dili mo na pang boy. Buot man ka, ma'am. Ganahan man ko kanang naining. Nindo. Kanang ko ani, ma'am, kanang naaba ilsa. Ayun, ko. Sige na kay kapon. Kay baw pa ako ang goal karon ha ngan mo mahuman gali niya to ang session karon inig ulit nimo nga naa jud kay makatunan. Bright mo ko. Sure ka na ready na jud ka. Sure kay ko mamoy bright biya ko, ma'am. Sige so. Ari ta sa level sa imong IQ, ari ta sa pinaka basic. Anita ani mga pambansang. Okay, ba ka pambansang national bird, national tree, national mga ana. Ay kamao naman ko ana, good ma'am. Okay, kaos na ko ang mahiwagang notebook. Kumao man ko ana, ma'am, kay Okay. bright Kay man ko. ako ang kutob sa imong assessment, kutob sa imong nakuan, ako ang i-record gyud dire kay para proof kay ako ipakita sa imong mama kay bawo na kaganda ko kay ko 100k a month ang ako ang kuan nimo. Dato man mi, ma'am. Okay bawo kumo gyud gipatuturan ka sa imong mama kay kanang duwi ko kay makap-o na. Kuan ako no kanang 33 ta ko nakatsuto pero wa ning surrender usara ka adlaw ako di ko surrender. Ako manggihikap pud sila, ma'am. Ay, manghikap day ka? Ano sa Kanang panghikap pa kay kanang- bad na bad. patutuyon man ko sa kong mama, ma'am, na basta kanang buhawon ko, mututoy man ko. Ay. Ay, si, ato na nang kalintan. Magsugod ito, magsugod na ta. Ari ta sa unsa ang what is the national tree of the Philippines? National tree. Tree, ma'am. Yes, national tree. Kanang tree nga ana, ma'am. No, tree as in kahoy. National tree. Pambansang puno ng Yeah. Pilipinas. Kay kuklo, ma'am. Starts with letter N. In. N. Niyog. Right na ko. Dili. Niyog man na, ma'am. Gahi ni siya, gahi. Gahi. O gahi. Niyog. Ha. Niyog. Dili ni siya mamunga. Dili mamunga, ma'am. Dili mamunga. Kanang niyog nga baog. Niyog nga baog. Mao din ni surrender ang mga chuto. Niyog Kasi, baog. no, ko tayo. Dili ni siya mamunga, unya, anha na po na siya makita sa virgin forest. Kuan, ma'am. Virgin coconut oil. Dili, kahoy ni siya, kahoy. Wala kang sulti, ma'am, mga kahoy. Kuan, ma'am. Kamaon ako. Oh, sige, saman. Virgin coconut tree. Nara ang answer, Nara. Sus, proceed. Ano na punta sa? What is the national bird of the Philippines? Ako na lang. Clue starts with letter M. Yes, M. Kanang national bird, ma'am. Yes. Oh, yes. Kanang manok. Dili. Mas gamay sa manok. Kamay sa Letter M.
Anak sa manok. Anak sa manok na, ma'am. Mamamiya, tabang. Dili. Mulupad, gili na siya. Mulupad. Habog og luparan. Habog. Oh. Manananggal. Manananggal, ma'am. Hindi man ang bird ang manananggal. Uy, color brown. Galing ni siya, color brown. Color brown, man. Nagsulti, taka, ma'am. Nga color brown. Kamao ko, ma'am. Kamao na ko. Kamao na. Sige, usap na, sige. Break, usap na. Lechon manok. Ma'am, motor-repair na ko, ma'am. Hindi na ko motor-repair na atak, kamay. Teka, takot.